So ang umang kandidato nga akong gustong kanang kanang naay ikahatag. Mamili na lang mo kisay Mayo. Si Alan Peter Cayetano, bride na, Mayo. Chis Escudero, maayo na. Loren Legarda, okay na. Joel Villanueva, okay na. Kaning duha, pero man may mudaog magyod. Jingo Estrada. Pero napreso sila, pero wala may nitabo sa kaso. Bot pa sa bot, may ebidensya ka. Dili ka, gipagawas eh. Wala man gid pud mga watch tinuod lang. Jingo Estrada, napagi-usa nga maayo pod kit-an man ninyo, wapo og mga resulta sa iyang pagka-senador. JB Ejercito. Sabihin mo kay JB, kamong may linya sa kanya, then, isulod ninyo ni. Right. By Bartap Natcher ni. It's one of my few lawyers, initially, bago pa kong mayor nga may kaso, dawat bata po siya. Abot may Supreme Court. Daog. Idaog yung kaso para nako. Gibo Estrada. So, nidaga ni Ato Tulidan. Gibo Chidoro. May mong, may panihapon, ang rewa pa. Ang bitaw. Gutom. Ganina na kung naabot nga rin. Gibo Chidoro. Bright ni Bartap Natcher. Maayong abogado. Og si Mig Suberi. May na. May tisuya. Nga karon, Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.